Pila naman kadlaw. Oh, pila na. Pila naman kadlaw ning labay bay. Kung yapon ning chat sang rekabo. Oh, wala yapon ning chat ba. Paita ning mag-asa tas wala eh. Paita ning mag-asa tas wala eh. Uy, ning chat bay. Ngayon tag si rekabo ni. Uy, chamba ko jud nagpalibak jud. Daw, usaon to ang chat. Nulaag ko niya sa kanto. Bot-bot niyo mo. Sige, meet tayo. Ini, pininchates mo rin ka po. Tawagan ko sa badi, be. Siya, napoy palago ng kudre. Lapo kay gawas. Saan may nawag? Basa number ba? Number man eh. Lo, isa na eh. Uy, badi, ikaw din eh. Kuhan. Uy, badi. Pinchat na si Marie Kabos kuha ba? Niya, badi. Mulag daw siya niya, das kanto ba? Ha? Tinood? Sure na, jud na. Oh, badi. Tuon, langgod para madali. Sige, badi. Asa ito inyo nga gani? Kabantay ka ng karwasan niyo, badi. Di ba, highway na? O, badi, kabantay. Street pa na di ano, padog tagong. Bot sa langaw. Pawala ra ka. Kanto. Tapos, Abot kag, kuhan, tutulda. Pawala, jabong ka. sir, makita na ko. Naitulda dia ah. Kana, straighton mo na. Bot-bot niyo mo. Sige, sige, badi. Salamat. Sige, bye na. Sige. Tut, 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 tut. Cruising highway no? Nya pa to. Bisa magmasa po. Takpan tagpatol dito. Dili siguro to, pato. Diri rotunda. Ini siguro lingin oh. Sa langaw. Sini siguro na may tulda. Napasulod. Bot sa langaw. Yatay mo si Bintong oy. Palibot mo ko murong ya paling balay. Wag ka na ba din? Lo ba din? Samat. Libot-libot mo kung gani nga. Murong din ka pun oh, dasot. Ada ya gapit eh. Dan buyo na mo kana nay gamay dalan. Tin tani ay. Sige sige. Padung ko. Tingali kay gamay mga dalan. Tingali kay gamay mga dalan. Sige, sulod ko.